Kung diri ka mo puyo sa bukid day no, dahil kung gihan na ka magtanom-tanom day no, is dili jud ka mapas mo. Pero kung mo puyo gali ka sa bukid day, dayon tapulan kang dako. Aw labaw pay na ulcer mo day no day, kung diri ka mo puyo napita day nya tapulan kay kang dako, please lang. Kay kung magtanom man gud kang mga lagot mo diri sa bukid day no day, is libre na jud ang imong pag-snack ba. Ug dili na sad ka magpangayo sa mga silingan nimo. Ug mo day na gibuhat ni Fatherland day no, diri sa mo ang bukid. Magtanom-tanom jud na si Fatherland day og mga lagot mo day, kay para kung gusto sila mo snack sa hapon day no, isa di sa balungag ba. Muna every time nga muli ko diri sa mga bukid day, is padalaan ni ko ni Fatherland og mga lagot mo padulong sa syudad. Kay lagi kami magud diri sa syudad day no, is dili mi kakaog lagot mo day nga fresh ba. Kay dili bitaw para sa bukid day no day nga iyag imot nimo day no, is largo na lang kalungag. Ug mo sad na ang akong pinakagusto sa bukid day no day, kay lagi day mga fresh kay sa tanan imong pagkaon. Ug presko sad kayo ang hangin sa bukid ba. Muna ganahan kay ko day pag muli kay ko sa mga bukid. Kay lagi day makakaon ko og mga lagot mo ba. Kay sa bukid man gud day no, is inani ra jud kasagaran imong snack. Kay dili jud ka basta-basta kakaon og lami bitaw sa bukid. Kay aside man gud ana day no day, is layo pud miglungsod sa moang bukid. Muna dili jud mi ka basta-basta day palit og lami nga pagkaon ba. Kay lagi day kapuyan sad kay ko moadto sa mong lungsod day no, pag makauli ko sa mong bukid, please lang. Muna mga lagot mo ra jud ang among madadalig kaon didto. Ug mo ra day to no, bye mo oy.